Nganong naay kay pagsulay karon? Pastor, nganong niabang ko'y pagsulay? Tungod kay gusto sa Dios nga imong maeksperiensyahan. Makaingon ta nganong gibutang magyud ko ning dapit ha? Di bang yung ko ganahan diri? Dili bang ko malipay diri? Apan tug-anan ta mo. Atong hisgutan in the hands of God. Grabe gyud. Nakita ninyo din sa Pilipinas makaigsunan. Basketball ang dula. Na mga bulang nga baratuhon. Pinakabarato siguro karon ay mga 500 to 800 pero na bula makaigsunan. Kung akong gatong gigunitan ako, 874 pesos lang. Pero sa diha makaigsunan, kung kaning tawhana, mao'y mugunit na, ang basketball makaigsunan, gigunitan ni Michael Jordan, kanang naagyod sa iyang kamot, niabot og 1,518,000,000 makaigsunan. Pesos ang kantidad diyan ng bula. Ngano? Nagdepende makaigsunan kung kinsay naggunit ni ani. Ha? Nagdepende sa kinsay naggunit ni ani. Mao na'y pananaw sa mga tao. Mao na nga kung magkita mo ni Michael Jordan, ang imong tag 800 nga basketball, o imong ipasignature siya, gunitan lang niya, mahimo na siya pila ka milyon. Nganuman, tungod kay silang mga tao ang mga inila. Alang sa mga uban mga kaigsunan, mga legendary, sila mga kaigsunan, mga taong gamhanan, mga tao mga kaigsunan inila. Ang ilang mga kabot, ang ilang ginunitan, dili sama sa atong ginunitan. Karon, niya mga kaigsunan, baseball, nakita na to. Pwede na tayo makapalit og 276 ang bula sa baseball. Pero pag gunito din mo ni makaigsunan, kang Mark Gers, ato makita makaigsunan, nga 874 million ang usa. No usa naman hinuon kadako. Wa ba ka kay balo makaigsunan? Ako ra ning gidala diha ninyo, kay mas dako patagbili. Usay makahunaw na tangaw atay bili. Tungod kay kita walay pulos, kita magkaigsunan walay giskulahan, kita magkaigsunan walay bili sa katilingban, apan atubangan sa Dios. Tug-anan ta mo makaigsunan. Walay salapi nga igo makapalit sa imo. Mao na kabilinhon ang tao sa dihaga ibutang nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo. Nagdepende makaigsunan kung kinsay naggunit ni ani. Kasagaran nato dili lang kay basketball, pero dula po tag tenis. No? Pero kaning tenis racket, ako na magkoy tenis racket magkaigsunan, pero dugay na kuha kadula. Useless na. Apan kani mga tennis racket magkaigsunan, gigunitan ni Pete Sampras. Nagigamit magkaigsunan sa championship magkaigsunan dito sa Wimbledon, din kana magkaigsunan, kana nga racket. Mahal na kay na sa ila. Sa kalibutan, mahal na na. Kaya gidula siya. Kumusta ka kakaron? Kung ikaw mismo sa imong kaugalingon, ikaw nagpagamit ba sa Ginoo? Imo bang gipakita ang imong kaugalingon nga nagpagamit ka sa imong kaugalingon ngadto sa buluhaton sa Ginoo? Posible sa imong kaugalingon magkaigsunan, wala ka magpagamit
usahay useless ang atong pananaw apan sa diha nga gamiton tas Ginoo makita nimo ang kapuslanan og ihatag nato ang tanan diha sa kamot sa Ginoo. Kung siya mo gunit sa atong kinabuhi, makaplagan nimo igsuon higiyana ang dako kayong kabaghuan sa atong kinabuhi. Naa ka karon sa imong sitwasyon apan kung gunitan ka sa Ginoo, iya kang baguhon sama sa mga tao nga akong gisgutan diha nimo. Dinhi sa Pilipinas, makapalit ka og boxing glove 3,220 pesos. Apan kung kaning gamiton sa atong champion ni Manny Pacquiao, nahimo na makigsunan og 2,300,000,000 ang usa ka boxing glove. Kita di mo? Sa atong pananaw ganing, kung lahi ang magtanaw mga kaigsunan, hilabihan na gyud kamahal. Apan tuganan ta mo sa diha nga ihatag nato atong kinabuhi, mas labaw pa ni ana. Mas labaw pa ni ana kamahal ang imong kinabuhi igsoon. Walay bisan kinsa nga makapalit. Bisan ang pinakadato na ning kalibutana dili makapalit sa bili sa kinabuhi sa tao. Tinuod, pastor, na may baligya dito. Dito sa amo, barato ra ang tao. Tinuod na. Pero, alang sa Dios, gihimo ka sama sa iyang dagway. Busa, mga kaigsunan o kaigalaan. Ugun sa mangganing ang imong gihimo karon, hinunua, nagdepende na sa mga kamot nga naggunit ni ani. Karon, siguro na kay rad, siguro himo ka ni ana, baton, tungod lang pamunal nimo dito sa mga mananap. Apan tug-anan ta mo. Kung gunita na ni Moses, pwede niyang matunga ang dagat. Sa kagahom, dili kagahom sa maong rad apan ng kagahom sa Dios. Igsuon, imo bang ihatag o gitugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios? Imo bang tagaan o bili ang imong kinabuhi? Ihatag karon ang imong kinabuhi dito sa kamot sa Dios. O iya ka na siyang baguhon. Osmon niya ka na o tagaan tagbili sa atong kinabuhi. Wa ba mo kay balo nga hantod karon mga kaigsunan o kay galaan. Daghan ang mga tao nga wala makasabot nga nganong nagpakamatay si Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross. Tungod kay gusto niya nga ikaw ug ako ibalik ang bilis sa tao. Higala ko niyaning takdaa. Nagdepende ra gyud sa mga kamot. Timan kaning lambuyog, sling, sa mga bata, dulaan ra ni siya. Apan ngadto kang David, usa siya kani kaarmas alang sa pagpatay sa higante. Nakita ninyo makigsunan? Nagdepende og kinsay mo gunit, right? Mo na nga matag-usa nato karon atong ihatag atong kaugalingon ngadto sa Dios. Daghan ako og mga sample. Daghan ako og mga panag-ingnan nga angay ninyong masabtan nga ikaw bilinhon at tubangan sa Ginoo. Niya ang pabaagi sa Ginoo makigsunan. Usahay atong mga personal crisis makigsunan. Wala ta kay balo ug unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Pero personal crisis is often the front door to discovering God's larger story for us. Diha nato makaplagan ang dakong sugilanon sa atong kinabuhi. Nganong naay kay pagsulay karon? Pastor, nganong niabang ko'y pagsulay? Tungod kay gusto sa Dios nga imong maeksperiensyahan ang iyang presensya diha sa imong kinabuhi. Niya, na ko'y unom ka mga butang makaigsunan o giunsa ta pagtawag sa Ginoo. Girekruta, God often recruits
His servants through a crisis. Gamiton ta magkaigsunan. We understand crisis and how God uses them in our lives. Ato makita usahay nga murag wa man gyud. We're less prone to make ourselves victim. Instead, we appreciate how these crises are used to make us more fulfilled in a larger story. Makahunaw na kata sa itong kaugalingon, oy, nga ano di hitabo man sa kong kinabuhi? Pero wala di ay kakabulo. Nga ang Ginoo, nagtugot na sa imong kinabuhi. Aron masabtan nimo nga siya gamhanan nga Dios. Ikaduha, character development. God develops His servants through a series of character tests. Sometimes God will place you in a situation in which you have no natural gifting. Usahay makaingon ka, kanong gibutang magkuniani nga di magko kabalo ni ani, Ginoo. In this case, it is important to understand that God puts you there to experience His power so you can accomplish your task. Bisag unsaon magkigsunan. Kapilata nagahuna-huna nga dili ta angayan niya na. Pero sayang Ginoo, ibutang kita dito. Aron usabon ang atong kinaiya. Mao kana siya character development. Ikatulo, isolation. Usahay moabot sa ato magkaigsunan ang kagulanan. It is a time when we become isolated and often experience deep feelings of loneliness and abandonment. Makaingon taganong gibutang magyud ko ning dapit Di man gyud ko ganahan diri. Dili man ko malipay diri. Apan tug-anan ta mo. Ibutang kaniya. Aron ang kagubot sa imong kinabuhi. Mahimong mensahe ngadto sa uban. Di ba ka malipay higala igsuon? Nga usbon ta sa Ginoo. Giusab sa Ginoo ang atong kinabuhi. Mao nay nindot sa Ginoo. Ikaupat, the cross. Every leader must experience the cross through betrayal. Bisag na ata sa Ginoo, basig mingon mo, Pastor, nagingong ka nga mabago akong kinabuhi, maingong ka nga magmalipayon ko. Igsoon tuganan ta kahigala. Bisag na akas Ginoo, niagi hapoy daghang mga tao nga magbudhi nimo. Daghang mga tao nga magbibiyay nimo. Pero ang kabalaka, tinanawan lang na sa tao, pero lahi ang tinanawan sa Dios. Kinahanglan ihatag nato ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Bahalag unsay mahitabo. Ikalima, tawgon ta sa Ginoo. Baguhon ta sa Ginoo. Tagaan tagbili. Aron mahimo pong bilinhon ang uban pinaagi sa ato. You are called to solve a problem. Ang kanindo sa Dios, kay ikaw lipayon kaniya, tagaan sa bagong kinabuhi. Usbon ta niya, aron usab mahimo kang panalangin sa pag-usab ngadto sa kinabuhi sa uban. Wa ba ka manuklog higala? Ang katapusan, networks. God works through unified networks to build His kingdom. Ang gingarian sa Dios makaigsunan. Matag-usa na ay ginagmay nga pundok, small group, makahatag ka ni siya, nindot kayo nga paglaom sa matag-usa. Yan ang higayuna, ikaw gako, makahatag sa kasinatian, makapadasig sa uban. Maunay tawag sa Dios, dinhi ka nato. Kay samtang itawag ka, samtang baguhon ka, samtang ibutang ka niya sa iyang kamot, tagaan ka niya bili, gamiton po ka niya sa iyang buluhaton. Andam baka higala makaigsunan nga karon magpagamit sa buluhaton sa Dios. Andam baka ikaw karon nga moingon, Pastor, karon willing yug ko muhatag sa akong serbisyo ngadto sa Ginoo. O willing ko
nga mag-usab po ko sa akong kaugalingon. Kay imposible nga makausab ta sa uban kung wala ta mausab sa atong kaugalingon. Unahon sa nato ang atong kaugalingon igsoon. O na gusto sa Dios nga ikaw mismo makakita sa imo yang bili, makakita ikaw sa gugma sa Dios, makakita ikaw sa gi-offer sa Dios nga kaluwasan aron sa inyo na imong matagamtaban og aduna kay higayon sa paghatag o sa pagpahat pod ngadto sa imong minahal sa kinabuhi nanginahanglan sa kaluwasan sama nimo. Karon mangutana ko nimo, andam na ba ikaw nga mag-usab sa imong kagalingon? Andam na ba ikaw nga ibutang ang imong kinabuhi sa kamot sa Dios? Andam na ba ikaw aron iyang iumol alang sa iyang buluhaton? Tuganan ta mo mga pinlaga makaigsunan. Sa diha nga mosunod ta sa Ginoo, dili kay maminaw lang ta sa sermon, dili kay maglingkod ta sa iglesia. Apan sa dihang tawgong kas Ginoo, kabahin na ka sa pagsangyaw sa mayang balita ngadto sa uban. Kay usbon kaniya, bag-uhon ang atong kinabuhi, o sa dihang mausab na, usa ka niyatong mga tawhana nga magaduso sa maayong balita ngadto sa uban nga nanginahanglan. Nakaibalo ba ikaw nga daghan karon ang mga tawo nanginahanglan sa imo? Posible nga ang imong kasinatian madugang ngadto sa uban nga diin sila makakita sa kadako kayong gugma sa Dios diha sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti igsuon og higala nga ang kinabuhi nimo mabutang ngadto sa kadautan tungod sa yawanon nga pagkinabuhi. Karon atong ihatag sa akong gisulti ninyo, nagdepende na kung kinsa nga kamot ang mugunit sa atong kinabuhi. Imo bang ipagunit sa Dios ang imong kinabuhi o didto sa iyang kaaway nga mao si Satanas? Ang yawa makaigsunan nga mao si Satanas, andam pod mo dawat kanato. Kung ikaw dili mo dawat sa gugma sa Dios, nalipay ang iyang kaaway nga mao si Satanas, kay gusto pod siya nga aduna siya daghan nga mga kabataan, mga hamtong, mga katawhan nga mapasalaag sa katapusan nga mga adlaw. Usa ba ikaw karon nga gusto ka nga muadto sa kamot sa yawa? Gusto ba ikaw nga muadto, mudapig ba ikaw sa kaaway sa Dios? Higala hinumdumi ka ni siya. Jutay na lang ang atong panahon. Wala ta kay balo og hangtod kanus at akwaon. Og kuhaon ganing ta, mamatay ganin ta nga wala sa kamot sa Dios. Posible wala tay bili. Sunugon lang ta ngadto sa kalayo og dili ka makakaplag sa kinabuhing walay katapusan. Aron mahimo kang bilinhon, sama sa glove, sama sa tennis racket, sama sa baseball, o unsa pa kaha mga kaigsunan, sama sa stick, sa rod, o sama sa uban nga magamit. Tuguti nga ang imong kinabuhi, ihatag nimo ngadto sa Dios. Sa dihang ihatag nato atong kinabuhi ngadto sa Dios, mahimong usa ka ni kabilinhon at ubangan kaniya og ngadtos mga katawhan og imong makaplagan ang nindot kaayo makaigsunan kapag pati tungod kay dili lamang kay mabag-o ka og mahimo kang bilinhon apan tuganan ta ka mahimo pagyud kang galamiton alang sa pagsangyaw sa mayang balita ngadto sa uban. Tanawa ra gud ninyo mga kaigsunan. Dali ra bang kakapalit ani lansang makaigsunan, barator kayong lansang. Apan tug-anan ta mo makaigsunan kaning lansanga. Bisag unsaon nato. Kung kanig mao'y gigamit sa paglansang ngadto sa kamot ni Ginoong Hesus. Nagpasabot kani nga lansang nagahatag paglaom sa kaluwasan sa matag usa. Wala ba ikaw karon mamalandong?
Wala ba kakakita sa dako kayong gi-offer sa Ginoo nga kaluwasan alang kanimo? Usata ka semana nagisgot mga kaigsunan nga ang pagtanaw sa Dios dili sama sa atong pagtanaw. Atong tanawon ang tinanawan sa Dios. Nagtanaw ang Dios nga kita iyang mga anak. Mga anak nga nangawala. Mga anak nga masalaypon. Mga anak nga gusto niyang ipabalik sa iyang turil. Mga anak nga gusto niyang ihatag ang bili nga sa sinugdanan iya nang gihatag ang iyang dagway. Higala igsuon karong kagabion. Buot ko nga ipasantop diha kaninyo. Bisag unsaon nagdepende kung kinsa ang mugunit sa atong kinabuhi. Sa akong gisungon ganiha, posible nga ang yawa na nuktok pod sa imong kasing-kasing. Na samtang naminaw ka karon mingon siya, ayaw tuo ni Pastor Ubos. Ayaw tuo. Apan salamat ko ngadto sa uban. Nga kamo mismo karon nagatuo. Nga pinaagi sa paghatag sa inyong kinabuhi ngadto sa kamot sa Dios. Adunay dakong kausaban nga inyong makaplagan. Ang kanindot niya ni naa kay bili o gamiton kaniya sa iyang buluhaton. Atong nakita makaigso nagdidepende ra gyud og kinsay mugunit ato. So put your concerns, your worries, your fears, your hopes, your dreams, your families, and your relationship in God's hand. Ayaw ka bala ka magkaigsunan kay pinaagi sa iya naa kay bili o iya kang gamiton. Higala mga kaigsunan ko. Nianing adlaw nga igpapahulay. Naabay pipila ka ninyo karon nga moingon, Pastor, gusto kong mag-usab sa akong kaugalingon. Salamat sa usa ka semana nga pagtuon sa mga pulong sa pagpadasig among nakaplagan nga ang tinanawan di ay sa Dios lahi sa among tinanawan. Salamat nga among nakitaan nga bisan kami yano nga mga tao, bisan kami masalaypon, apan ang Dios di ay nagulat ka namo og nagatuktok sa among kasing-kasing nga amo siyang pasudlon, nagpakamatay siya daan tungod kay iyang gipakamatyan ang iyang dagway nga naa sa iyang mga katawan, ang bili sa tao nga naa diha kaniya. Higala, imo ba kana kaha ang akseptaron ang gugma sa Dios? Sa dugay nga panahon, ikaw na malandong. Sa pila ka gabi nato ko kabildo. Sa pila ka gabi nga nakig-uban ko ninyo. Naibalo ko nga nahimong lisod na sa kamaturan diha sa inyong kasing-kasing. O karon siguro ni gitib na na. Og namunga na siya tungod kay pipila ka ninyo. Mubalik na ngadto ang Ginoong Hesus. Ang pipila ka ninyo, gusto na pod nila akuhaon og tan-awon ang bili nga gihatag kanila sa Dios. Kung mao na inyong desisyon, mga pinalangga kong makaigsunan. Nianing taknaa sa akong giingon, katapusan nato karon nga adlaw. Magkita ta sa sunod nga mga programa. Apan niani nga series, akong giyagyag sa inyo, mga pinalangga ko makiigsunan. Nga ang Dios nagtanaw kanunay sa matag usa, ni bisan kinsa kaninyo karon ang mudawat kaniya, andam siya magpanalangin. O pipila kaninyo karon nga mudawat, o pipila kaninyo karon higala ko, kag gustong mag-usab sa iyang kaugalingon. Tawag lang, text lang sa mga numero diha sa screen. Kay naami mga kauban nga mo-facilitate sa inyo. Anda mo asa mo napita. Aron sa ingon iana, matabangan mo sa inyong relasyon taliwala ngadto sa Ginoo. O ganing naipipila kaninyo karon nga mingon, Pastor, nalipay ko og akong nakaplagan ang pulong sa Ginoo pinaagi nianing semana.
gusto kong mo-akseptar kang Ginoong Hesus ka personal manluluwas, pinaagi sa bautismo, tawagi lang ko. Ako anda mo adto sa imo, igsuon higala.